kasawhan na kini maghatag og kusog sa among ang lawas. Mapasalamaton kami sa mga grasya nga nadawat namo sa miaging mga adlaw, miaging mga bulan. Ug usab among gipangayo kanimo ang grasya sa umaabot nga mga adlaw, umaabot nga bulan. Hinaot nga kining among panagtapok atol ni ining gihimo namong Christmas party sa among grupo sa Tarsa. Hinaot nga kini magmalahotayon o mabungahon. Kining tanan among gipasalamatan kanimo pinaagi sa imong anak na Hesus Kristo. Amen. Sa ngalan sa Mano sa Diyos sa Espiritu Santo.